Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinapablood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Paniawat Plus. Gawa ng SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Sa kadako atong kwarta ni Dong Sandros Bangko matag-withdraw ko siyang ATM kanang di nako kamo ihap sa numero kung pilay balance taon. Pila ka digit tong nabilin nga bisag nagsige pa kog withdraw siyang kwarta. Sa katol biyan hindunggan ko giyatulim siguro umayo. Saon ka na ko paghurot ang gasto ang kwarta niya no? Ay, problema mo kung dato ko. Pero akong amo karon si Dong Sandro. May kwarta ka ato. Sa bagyo din niya ba kung gibaylo niya yung kagalingon nga rin ako. Ako na hinoy nagpay mo siya kwarta. Ganahan sa gyud ko. Ganahan mo siya mapobre. Apay! Oy, miring ang mahalong cellphone Dong Sandro. Ako manitagyan ni cellphone na no? Kay ako may dato na. Ihala. Si Madam Leonila. Sabi ako buhato na ni. Ito bagod makanin ako no. Basig ako na siya ratatatatan sa baba ni Madam Leonila ron. Ito bagod ka o dili, ha? Okay, dira mga yawi, Sandro. Okay, sir. Ika na mahibaw sa akong anak, ang pingis siya. Sir. May daga bang cellphone? Aron makontak ka, matagkarugod niya. Yes, sir. Very good. Kinahanglan pirmi kong makontak ng imong numero, ha? Sigurado ka baging mula ka ang imong anak, sir? Nahibaw ka sa utok sa akong anak, Sandro. Buhaton gini ang gusto niya buhaton. Ug di ko makapugong. Mao ba? Sige na. Basig manaog na kadto siya. Okay, sir. Ako na iyon ka na cellphone ni Gulyat. Masam nagisudlan kong problema. Naglikay ko sa problema sa amo. Sa plano ni mami nako. Niyasal ko magproblema sa problema sa uban. Pero, ganahan ko din problema ha. Mas challenging. Ako numero. Si Gulyat na Hello, Gulyat? Hello. Nalimot ka nga dato nako karon. Don Gulyat ang gitawag nako. Awa? Ay lagi ka sayop sa imong rola ni dramaha. Pobre ka. Ug ako'y dato. Naunsa man taon ka oy. Nalimot ka nga ikaw ra may writer o direktor aning sugilanuna do. Nganong nanawag man ka, Gulyat? Don Gulyat. Awan sayop na sad. Ayaw lagi ka sayop. Okay, tikto. Usbang mo linya. Tikto. Ngano nanawag bang ka, Don Gulyat? Ayaw tawagin na ng murag wa kaganay mo sulti taon nga. Don Gulyat. Dato ko. Malipay og tarong yung kang mutubang nako. Di kay. Nanawag ka nako, Don Gulyat. Unsa man di ay? Sao man di ay? Ing na ba, ani ba? Sir. Ngano nanawag man ka nako, Don Gulyat? Anak! Ha? Bida, way angay akong pangan butangag doon sa patikino. Ano, nanawag bitaw ka? Ay, nawag mami mo na ko, eh. Huwag nian ko nung siya syudad. Unsa? Mau mag-amping ka. Aw kita, mag-amping ta sa tong drama. Kay masakpat aning mami ni mo, na. Kaya apas na kang mami ni mo di syudad, Imo di gisultihan nga, niyan ta syudad. Wa ko gisulti, oy. Kaya piyahit mas tayo magkata. Pero, ambot nga nung nias mami ni mo syudad. Masil to siya nga, niya ta syudad. Unsa man di gisulti niya? Ginitsong ko pangutana kung rahay mo napitan hindi sa syudad, ha? Kay niya ako sa syudad ron, mauna. Unsa? Ug unsa may imong gitubag? Siyempre, wakong tubag. Biya ito tayo magkata. Mayo. So, anong gawin natin ngayon, ha? Paabot na sa sunod kong buhaton. Paabot lang. O sige na, kay diyan na akong amo.
Inday Charmin, oy. Why you're bringing this big traveling bag? You bring many clothes man. Ano pa nga pagreklamo da Yaya Pi? It's Ipahimutang sa luyos akong sakyanan ako mga gamit. Kaya ako na ipahimutang sa front seat ini ako mga importanteng mga gamit. Amin ako laptop Bi. Sa front seat ko na ibutang. Here na, Inday. Here na. You will not ask permission to your dad? He's looking at us, oh. Wa na nas may panguna-huna akong amahan Yaya. Ipa-pick up ko na lang siya sa among private doctor ug ipabutang sa home for the aged. What? You're very angry na gyud to your dad? Tanayaya. Inday. We will not go lang good. Kung dili ka mo kuyog na ako kay nawili kang daddy, pwede rin magpabiling ka din ni Yaya. Oh. Ako na mo drive. Oh. Ikaw? Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Panyawan, pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Panyawan Coffee, Panyawan Coffee, Panyawan Coffee, Panyawan Coffee, Panyawan Coffee, Panyawan Coffee. Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Nganong naa ka sa driver's seat ini akong sakyanan? Matod ko, ako na mo drive ni mo. Bastos! Pahawa niya. Dili ko mapahawa, ma'am. O gano'n di ba ka mapahawa nga ako man ang sakyanan? Tungkol kay gusilduhan ko si mong amahan ining trabaho, Unsa? Sakay na. Asa mo ka kay ihatod ka? Bisit! Daddy, you can't do this to me! What happened to my baby? Why did you not get in your car? Hello, Yaya Silly. Uy, you're in the driver's seat or Day Charmin's car, Sandra? Traidor ka, Yaya. Nganong gihatag ni mo ang yawi ini akong sakyanan ining tawhana, ha, Yaya? No! I did not give. I think your dad. He has a duplicate Yawi of all the Yawis here in your house and all the cars. Oh, I hate you, Daddy. I hate you. You hate your daddy? So, we will go now? Pahawa di animal. Ako na drive. Ma'am, dili ba mo drive ka nga nakaskasuko? Lagbit, madisgrasya ka? Wa kay labot animala ka. Kay wa kay labot sa kong kinabuhi. May labot ko ni mo, ma'am. May role ako sa imong kinabuhi. Hoy, animal. Ayaw pa patakag sulti, ha? Ha? Unsa ko na yung role ni mo sa kong kinabuhi? Your driver. Bodyguard. What? Ha? No. Wa ko magkinahanglan, anak. Maong pahawa diya sa driver's seat sa kong sakyanan! Dili ko, ma'am. Kasaban ko si mong amahan. Okay. Di makakamo pahawa. Yaya, ibalhin ako mga gamit sa laing sakyanan. Sa van! Mayawi ko sa van, ma'am. Wisit! Bihagin na akong anak. Nabihagin na sa kuha ko. I'm sorry, baby. Naglantaw lang ko sa imong seguridad. Nga dili ka mapasakitan pa og laing binuhat. Dunay baki sa may sapa. Malipayon siya. Gamay ilong dakog baba. Kuso sa mo kanta. O gak. Ermita niya. Gak. Naguroy-guroy ka magudaan ng imong mga lata. Ay, kaya ako maning duaan, sir. Ha? Itugtan mong makabiyang imong anak ko, ban kang Sandro? Nisali ka ba di ay niya? Oh, kay dili ba siya kasaligan, Ermita niya? Ay, kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga nakita ko ang kabulilak sa kasing-kasing ni Sandro.
Diyang una ko pa siyang nakita. Diyang apit ko nimo maligse. Sa kadaghang mga tao atong higayon na pagkahitabo. Apanigo lang ko nilang gitanaw. Way usa nilang nitabang nako tungod tingali sa akong hitsura. Si Sandro ra. Husto ka, Ermitanya. Ug usa ka na sa gibasihan nga maayos ang pagkatao. Ug sud sa pilag ka adlaw nga ni anak ka mo sa gili sa akong bahay, wa ba ko'y nakita ikasaway kang Sandro. Apa sa nun? Ilabi na sa kamaldita sa akong anak. Haskang maldita sa imong anak, sir. Pero ibaw kong malanay ra pagbalik ang iyang balatian. Tungod kay dili siya ingon, anak. Naingon lang siya, anak, kay biktima lang siya sa kahigayunan. Ug sa mga lalaki nga nahimo niyang mga hinigugma. Ngano nahibaw kaniya ng tanan, Ermitanya? Anong katawa man ka? Ang bawal ba? Ay pangangin si mumud, ma'am. Ako sunduga, oh. Sunduga di kong pahiyom, oh. Oh. Ikaw lang pahiyom. Kaya wala kay problema. Ay. Ma'am, nanuntan ni mo ang tanan. May problema ka pa? Unsam ka di mo ang problema? Ikaw. Ha? Ngano na problema ka na ko? Hoy, ayaw pagtuo nga ni sugot kung ikaw ang mo drive sa kong sakyanan karon. Murag sikinsa ka ng manulti nako, ha? Ha? Kaya unsap na akong gisulti ni mo. May gisulti pa kong dautan, Yaya Sili? No comment. So, asa ta, ma'am? Kamera, wakay labot. Igo ka lang maghatod na mo. Okay. Asa ta ba ihatod? Si Yaya Sili. Uy, kadiyot. May nanawag na ko, ma'am. Oh, si Mami. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, o kay tagal ko